Guys, mang-eskwela na sila. Ano na sila, guys? Bye! So, natay pipino, kanon, ug bulad. Kagabi man ang bulad, guys. So, natay kape. Diba? Mahawtag sa'yo, guys, kay mga labata. Basa na akong lamisa, kaya akong nang ibutangan og John Rocks para walay langaws. Ito naman, ang lakaw naman ang akong mga kuan, guys. Sakop. Tamahaw ta, guys. Ay tamahaw kay mga labata. Daghang og labhanon. Dami ka itong sudaan karon pipino. Kani, guys. Nagsagol ni bulad, balo. Ug nay bakay. Bakay. Ug nay kasig. Munya tong sudan karon. Ang mga bata si Alan itlog ilang sudan. Di man sila kaga sa bulad basta kuan, guys. Buntag. Pamahaw ta ninyo, guys. Sama kami. Mga pula kong iring. Bulad rin ikaw ni mo. Gaya na, bawagan mo, di mo pangidool. Karon na mo susulod pundo. Pa ni madali sa to yung cellphone, guys. Nahuli na yung mga pagmangkon ni Alan. Ay yung pagmangkon. Dari asawa. Kaya wala na may ulan. Gaya na ko ipatulog kay kusog kay ulan atong niagi nga. Kasaliran na dito sa ila. Gulit yung mga bata. Mahawtan nyo tanan, guys. Nagikaon na sa naibulad niya para sa kape. Kaon mo? Burada po yung mga kaunda. Alam naman na yung suka. Nga.
So, gawin pa siya nga pipino pero murag guwang na. Samot kahalang. Init na halang na yun. Natagkaon guys. Hello guys, good morning. Magpaligo ta sa atong mga kuan guys, biik. Daw kuan nga nang gibahugan ko na sila. Mga na silang snack pod. So ato silang unang kaliguan ha. Ato pa snackon guys. Daw hinluan na tong tangkal. Isulod na nato diha ang tubig guys. Ato na silang liguan.
Cuman mo, suksukan mo diya. Ha? Mga mo gisnak. Mga mo gisnak. Oo na. Na. Ito pa na ba sa ulo ng bulaw, oh? Bulaw. Ano sa ulo ng bulaw? Oh. Nakasulod pa ta karon kay gagmay pa. Pagdan ko dani na. Umaak na ni guys. Ano? Kadadlaw kung sa liguan guys. Hoy. Kanya maghimong bahuganan kay ilang bahuganan tultulan nila kuan. Tultulan nila butang sa ilang hugaw. Munang butangan na lang muna nagkuan daw ang katulad to ilang bahuganan. Giabrihan ni Alan. Kay malandos ag kuan sila guys ag tipas sila sa ilang butanganan sa ilang hugaw. Kaya mo kay magkuha ko sa bahog. Mahumultag bahog guys. Kaya aron makakaon na sila. Muna mo liga. Muna mo liga. Ato ang silang bahogan. Mga plato na ako nang gitabunan kay nilangaw. Plato na din baso guys. Naguna ko pang sa plato na ako nagbanwa sa tangkal. Ato na naihatag ilang bahog guys.
Ay! Na! Kaon na sila guys. Libre din ang manok. Diha. Ako nang gilimasan guys kay lubog. Itong kusog kay ulan. Lubog yung tubig. So, ato na po din ang punduhan. Yun, di tagkahapdan sa tubig pang kaligo sa tong baboy.